Good morning mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa turismo sa lungsod sa Matalom. Guys, naata diri sa porsyon nga karibitong market kaning kuan Magellan diri. Ito ning kuan guys kini daghang plastic guys. Okay. Karon di ay September 19, 2021. Iko TV at your service Canigao Island. Okay. Ato ning pamoniton para ma-maintain ang kalimpyo dire. Kay dire nga sa porsyon sa likod guys ba nga ug na tayo mga ligo pangbijaan nga guys. Dapat ato ning sundon para ang kahinlo magpabilin sa dire sa atong ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live dire sa Canigao Island. Iko PP, di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Sa katong moari dire sa Canigao Island, open na kini siya. Ang importante guys, magdalan tag health certificate nga gikan sa RHO. Dili health certificate nga gikan sa barangay kay daghan nakuanan diri sa LGU sa Canigao naghimo-himo og himo og health certificate nga gikan sa barangay pero sila ray nagpirma. Mao nga ang pangitaon diri ang health certificate nga gikan sa RHO ug asa ka nga lungsod. O yun ang importante guys. Daghan ang nagpikpiki nga gikas barangay nagpirma og ilaha. Okay. Katong health certificate nga gikan sa municipality gikan sa asa nga lugar pinirmahan sa doktor sa inyohang lungsod. Okay. Dapat na joy pirma nga pinirmahan sa doktor nga na-assign sa asa nga lugar, example Matalom, Bato. Okay. Atong limpyuhan guys para ma-maintain nato ang atong matuman ang atong advocacy nga mutabang ta sa turismo sa lungsod sa Matalom. Okay. Once again, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved or maabtik nga mayor diri sa lungsod sa Matalom, Eric S. Pahulio ug mga kauban. Kay ngano man aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katauhan sa lungsod sa Matalom. Matong batong guys. Tamo nita guys. Kaning mga yan guys ba. Styrofoam, mga plastic guys. Kay makadistract ni sa itong mga turista guys. Siday maka guys.